morning. Ano lang ko, niabot na to ang 510 adapter sa pinsi. Yan siya. So nag-build ko gear, parisa lang ko gear. Gamit ang mga gear sa atomizer kasi hindi man siya mga 510 adapter. Yan siya. Mabasa na sa 40 watts. Kung kini inyong gamiton, 18 na ang max ni. So, single coil. Mas di kusog ug nilasa siya. Kaya 40 watts ang mga rating. So, gamit ako is 35 watts lang. So, gamit ang 20 watts. So, available na sa mga na-IBNC. Available na ito ang adapter. 510 adapter. Pwede na siya mabildan. Kung namo na ito may set, pwede tayo i-build. Yes. $20 watts lang, 20 watts. Ni-playball siya kay mas nindot man ang ano. Mas guwapo man ang may circuit. Kaysa mag-OCC lang ka. Okay guys, thank you and live on and live safe. Padayon niya punta. Live on. Yan, di nakabalo. Thank you. Kaya nag-stop bro, labot. Okay sir. Balik na.